Piste. Basta piste di mo din naigo. Nag-short anak purtahan. Maharam na kanay ka naman din si Rutso. Tutungaon ko na anay. Tapos, masulod na nga ni. Tatahiyon ko na lang din na sunod. Hulugan! Hulugan! Ating tawa mo kumuha kakadiyon ko daw. Hulugan! Hulugan! Grabe nak manok. Lawas. Kadakuan. Hulugan! Boss! Hulugan! Oy. Hulugan! Ano, sino makita ko? Hindi mo lingkuran. Duman na ini pa. Pahulugan mo ini. Oh, sampol malan niya. Sampol. Pero manit daw nini kung baga magkukuha ako. Kung makuha ako. 1.5 it daw nito. Pero kabugos. 12. 12? Ka-12 na, oh. Original ini. Oo. Baka ano mga appliances nila. Bisan na ano, tanan nga appliances. Adi mga... Sino? Oh, sus, pa ito nga mga original. Ano ini? Radyo. Touchscreen ini, touchscreen yung radyo. Oo. Sige, kapte. O kita, di na lang boss, kita boss. Kompleto. Para natin kita balay. Natin kita balay kay bis. Buwan inin. Mamimili ako mga appliances kita akong balay. Pupunuan kong gamit. Ay mo, pay. Balay, bago ko palang hayad. Nagasto mga hapit million. Saan ko nga ito niyo mo balay boss? Dako. O sige. Natin kita balay ganito. O sige, tara natin kita. Didi, mano. Amo na ito niyo mo balay. Amo ini, bago ko hayad. Oo, ano kayo? Gindudos ang danas kunta. Nag-short na akong budget. Ano man, ano ito niyo mo kukon? O ini, mausa ka dosin ini. Kukuha ko ini ya. Tapos ini, kukuha ko ini nga radyo. Sige. Wala pa patawarin kung tador, wala ko kaniawan. Touchscreen mo lang din nga radyo. Oo. Hayaan kita daw, pick up daw. Okay. Gakog touchscreen to. Tutlo ka daw. Okay. Ay lang boss ha, kadit pan, charger. Gakog din na takong komisyon. Papili ako. Sige. Papili ako. Ini, kukuha ko ini, 12. O, 12, oo. Kaya ko kumpleto kung gamit ito akong balay, kaya pupunong ko. Oo. Pupunong ko ini. May dako ka mga arip, ang pinakadako ng arip. Oo, mayada. Ano, ito niyo mukha? Basta ada, pinakadako ninyo. Ani. Oo, adat, dida. Sidaw, kitaon ko. Mayada, panganin kami dida ipapahulugan nga mga bus, aeroplano, barko. Dila ako sa lalakba ko ha. Unahan ko na ni trip. Sige. Ade. Ini. Ito nga pinakadako ng arip, ang pinakadako. O, sige. Baga nga itong baskada ko. Sige, sige to. May na kami to. Tapos, may TV ka mo nga, andag ko nga. Ang flat screen, andag ko. Oo, mo ito namon pinakakon. 57 inches. Oo. 57 inches. Oo, may lada. Kumplito ko din kay para. Wala na problema. Oo. Ade. Ang pinakadako nga TV. O, tagkuan, kaya na 30 mil. Ito. Sige. Doon na. O, duha. Ito lang na nga, kuan. Aw kong pa ngayon kay wala ginagamit pa kalayo. Ano kuan? Duha nga kaldero nga dagko. Duha kaldero nga dagko. Maduha nga kaldero ang pinakadagko ha. Oo. Sige. Bale, iti mo down. Yan na lang pag balik nimo. Mabalik ka na yun. Oo, kay kuhaon ko na akong mga kuan. Ang TV, tapos ang TV, nga rep. Ang dagko ha, ang dagko. Oo, nga ng kaldero. Adi man, ang gipong ko kanina yung tudlok. Oo. Sige. Kaya dito ka kulop. Susunod ko ulit itak mga iningay in order. Bali ini, kukuha ko na lagi pining radyo. Oh, sige. Taano man, di na ako mag-iha kay kukuha pa na ako na niyo mo order mga dagkong kaldero. Sige, manadala mo niyan. Manadala mo. Oo, titistingan ko lang kung may ada pa kami dito pundo, ha? Sige. Sige. Di na ako mag-iha, maka din ako, sir. Okay, susunod ko ulit adi. Papanulad ko anin nga ako in order kay para niyang pagabutan na ako lot iba nga in order. Papanulad ko na sa akong para kumpleto na din sunod. Piste di mo din naigo. Nag-short anak purtahan. Maharam na kanay ka naman din si Rutso. Tutungaon ko na anay. Tapos masulod na nga ni. Tatahiyon ko na din sunod. Hadiyon ko anay madi. Maharam makin si Rutso.